Hello! Welcome sa akong vlog. Karong adlaw mula ako sa Dalakit koy kakong uyab. Ta. Hi! Welcome to my vlog. Shy type ang mga vlogger. Nagulan na guys. Muna kang agianan pa dudong sa ilang balay. Muna siya ang mabukaan sa Bagyong Tino guys. Diba? Pag kayo na look at that guys. Nabasa sa ulan. Rain or shine. Wala ang siya. Kay mag-vlog me. Laman ni. Tawag na din ron kinaw masilong may kay ulan. Na. Diri may agis sa kan guys. Nya ulan no Japan nya. Dito walay ulan, di ba? Guys, wala na siya ulan. Kaya ayaw sa Flores guys, kaya wala daw dito ulan tapos diri kay ulan. Na mga laagan guys, guys. Ano siya ang kan sa Bagyong Tino guys. Guys. Ano siya guys? Ito guys. Hindi ko mag-video guys, kanay mga tao awang kabaw guys. Sana all higda ra. Ay, wa man na-zoom. Lahi man ang na-zoom. Tao man. Sorry guys. Ora to guys. Di na nakakita ang naong kay mo. Kuhan mi. Wala, ulan diri dong. Himal. Awa guys. Ulan diri. Wala, okay ra ni guys. Yan dito sa kuhan. Awa guys. Butang na rin Florence. Kaya ako patawan. Siya ang guys. Okay. Disney Princess. Guys, mo to siya tikuhag kahoy. Kita mo na gamay lang ayaw lang i-zoom kay kapoy kayo mag-zoom. Hala, layo sayop lagi ni. Pwede ra sa din. Hala guys, guys, ako'y gabuot. Hapit namin mga pila na lang kami next guys. Pilanta sa diri. Hindi siya mo lang trabot. Go ahead. Pagpapala. Uy, ano mabila ba? Nagkayaga siya guys. Dapat ay nang laang dito ay. Wala na siya. Nahali tao guys. Mauwa ko mag-vlog. Sa mukha oy. Isuda i-vlog oy. Ito eh. Hi ko. Year of the horse. Lord. Oh my God Lord. Klaro kay nga naadlok ko sa kabayo. Kaya ang kamera ni Buwan. Ang tras. Ano? Ay siya ang padulong na Dalakit niya. Ito video ko nga siya. Yun datra. Ito na pag... 0.5 yan eh. Hala, di wala ko na mag-i 0.5. Hala, bati o dili 0.5. Nindot ang 0.5. Siya na. Iya ko ito 0.5. Okay. Kena kita. Kena kita. Okay. Aras to gamay pa dyan. Paralan. Ada. Arah jadi ka.
mo to guys, nakpa na siya na sa itawag. Napugos na siya og TikTok. Kaya basta hindi siya kabawang sayo. Hindi na siya kabawang sayo guys. Yan, napugos siya og TikTok. So, mo na siya ang view. View, my best view. Oh my God! So, dali mo agi sa fern. Fern! Ito no. Hello! So, pogi naman ang baby ko. Gilang good. Ako lang bibiwan pa nga sa at least, di ba? I'm a videographer. Sumadlok na siya sa iro, guys. Namin, hello! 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 You so pogi! Hello! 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 Welcome to dari Mukhaan guys. Mukhaan ka? Ah, saan balikan? Ano ka na? Dili ba ka nang Mukhaan ba? Sige na, ikaw lang din. Nakatagi ang view ang ano. Anong sa wala? Lahang lightning. Wala ano ha? Pero padalawan ti kani. Yan ako. Bakit sila yung ganda? Kaya bilang maganda. Katabanin nag-aam na sa kuan. Da? Katong kuan ba? Ano na ano? Oh, no, maganda. Anli. Anli nga. Ano nga ano ba? Ano naman sa kita ba? Itong pang Korean na food. Ah. Ano, karoon ako mga video ito. Ge. Isod man. Kaog dahon, kanding. Kaon ang kanding og dahon. Oh guys. Nung sa ning kaog kan. Lantaw. Ada ganito tempat. Picture ako noon. Oh, tinlog na diya. Dito ulit. Bye. Asa na kaagi? Hala, nindot kayo ang close. Nadari ko na may Dari ka. Asa na? Ako! Ay, nabuti ka mo. Hello!